Mayong adlaw mga kaigso, karon atong paminaw ni istorya ni tatay din ato pong tubagon sa makadyan. Pangutan on takatay, unsa may imong adlaw nga ipapahulay. Ingon ini, mga kahigalaan, mga kaigsoonan, kung sa tawhanon, kanang tinawhanon bitawang prinsipyo, ay matod pa nila, o kanus ako kapuya, maunay kanang mupahulay ko. Muna, refero kung added to yun ta sa Diyos nun nga pagkinabuhi, nga diin ato yung masiguro nga kanang adlaw nga ipapahulay, gitawag adlaw nga balaan, nga igahin na to nga to sa Diyos, muna ikaupat kasugo sa Diyos. Exodo 20, versikulo 8, nga to sa 10, ikaupat yun ang asugo. O kanang adlawa, sa badog yun na, sa badog. Mahinungdan nga ako nagbalaan po sa adlaw ng Sabado kay mauman po na gibalaan ni Kristo. Nga karon kay kinahanglan na ta maginawi ta sa mas paginawi ni Kristo. So sa ingon ni ana, kita gituluan nga ang adlaw ng ipapahulay o adlaw nga balaan sa usa ka semana o sa ramang adlaw ang iyang kanang gihatag kanato nga balaan alang sa pagsimba kaniya adlaw yung Sabado, dili Domingo o dili Biyernes. So ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Karon si tatay, di ba siya sa'yo? Nga no, ang adlaw ay pagpapahulay just sa mga Hudeyo, adlaw Sabado yun. Wala pang tinakuha, may nakikisupak niya na. Kaysa adlaw sa mga Hudeyo, magod, ang adlaw ay pagpapahulay, kanisulod magina sila sa pagtulunan ni Moises. No? So, sa pagtulunan ni Moises, ang adlaw ay pagpapahulay mao ang Sabado. Karon, si Kristo, nang sunod ba sa adlaw ay pagpapahulay? Si Kristo, bawin yung ditag-yes. Nasunod si Kristo sa adlaw ipapapahulay. Apan, naa siya yung mga butang, o naa siya yung mga dahil pagtulunan sa adlaw ipapapahulay nga iyang gisupak. Mugay ng ang uban nga ang mga pariseo that time sa panahon ni Kristo, naning kamot sa pagpatay kaniya tungod kay sila lang ito, sila po ipasultihon, blasphemous kay iyang gisupak mismo ang adlaw ipapapahulay dun may angkot pagin siya na anak siya sa Diyos. Mugay na naning kamot o gaayo ang mga pariseo that time, mga Judaismo o Judaism sa pagpatay kay Kristo. Karon ning kuan man sila nag-succeed man ang ilahang nang giplano, may lampat yon si Kristo kay nagsupak lagi sa adlong ipapahulay o sa mga ubang balaod ni Moises. So karon sa panahon sa mga apostoles sa pagkabanhaw ni Kristo, ang mga apostoles nagsimba na sa adlong Domingo, no? Kaya mabasa naman dito sa Biblia, ang mga apostoles nagsimba na sa adlong Domingo. Kaya katong ilagay ngayon nga mabasa sa Ebanghelyo o sa Bagong Tugon nga ang mga apostoles nanulod hapon sa sinagoga sa mga adlaw Sabado. Nagkuha mo sila kanang nakilantugi naman to sila. Sa Pablo nga nakilantugi naman to. Okay, so kad nga labanhaw si Kristo, wala na labanhaw si Kristo sa adlong Domingo, ang mga apostoles nagsimba na usab sa adlaw Domingo. Dili na sa adlaw Sabado, no? Wala mga kaigso, tinuod lang yung tatay. Ang adlaw ipagpapahulay diha sa karaang tugon sa panahon ni Moises Sabado. Pero para natong mga Kristiyano, ang adlaw ipagpapahulay na nato ang The Lord's Day. Muna ang Sunday. Kaya diha mo siya adlaw, sayang ka na adlaw ang Domingo, diha siya nabanhaw. So muna itong gitagaan. O, kanang dako nga, kung ano ito dako kayo nga pagbalaan. Kaya diha mismo ang adlaw, nabanhaw ang atong Diyos. So muna ito siya mga kaigso, nagkang salamat sa paglantaw kanunay o di tamalimod sa pag-ampo, pag-amping.